Di na ko nag-noodles. Ay. Pasumangil naman po ko ani guys kay kanang mangayo man kog ininit. Kay palupig ba de po kog inom ininit. Ininit ra ko pud og imnon pero siya gagatas-gatas. Ininit ra jud nga. Alas 4 na. Naliman ka. Oh? Dapat tiga para taron. Nana sa nilungag, naliman bade kag dana kanilungag aga ko wa pa. Pero na ako daghang bahaw. Kami po mga taga-borders, mamukaw, adyo lang magmamukaw, o mamukaw sila. Sa mukan, may usahay kay nangatug pa na naghang ng mukaw. Naman ba kag natug pa sa tagdugay, ba dyan miya to, sa namamukaw tubig sa mukan, may usahay, pero mapugos po mi. Adyo lang makamata, may dali. Ang dali dyan makamata ni si Dungi. Hindi si Dungi kay sa juan, man dyan mo mata. Kay ba, magunsa na siya ganun sa juan, man na siya mata. Kay asa na ron. Nawa man si Dungi. Kana oda ko na nga hos. Ana na sila mo kabo ikunik ra man adto kay ug na poy talit og dito sa pikas. Ikunik ra na mo diretso kay di kapoy. Nawa man si Dungi. Wa si Dungi nanduk sa kamera. A few moments later. Karon guys, balik na si Dungi. Ay, lakaw na po balik. Balik na si Dungi. Magluto din si Zaog ka ng sudan. Mag-milk. Magunsa ka nga milk kuno siya kay alagang gatas ba siya na si Dungi. Kumpiyansa kang Dungi nga kina panganangana ra si Dungi pero alagang gatas, alagang berpan, laking berbra na. Ato mo kapi-kapi ran isa gatas na. Gabi og kanang adlawan gatas. Sungat kusog pa mo guna dyan mo tutoy. Samot nang naisang uyab sus. Mugara dyan na siya og kanang pangita gatas. Mo nang adyo galing kawa nakauli ron kay mukuan ako na. Makainom na po ni gatas ug nakauli pa. Nalipay ba dyan ni siya kay negative gali ang resulta kay wala man mabuntes. Pisara ba dyan ang ampo nga mabuntes kay aron maamahan na kay makakugos na putag bata ni. So sa man di ay. Nakaroon gatas-gatas na po siya. Nga na, nakasosyal si Dungi. Ako yung taon nga. Ininit ra dyan. Kaya kinapobrihan si Dungi magsigiran na siya gatas. Yahay. Nakaroon, luto ni siya tinaparon. Butang ang itlog. Ako, tinapar. Hurot. Mo dyan yung problema sa boarding house. Kaya ka nang, ang sana, kutsara nang ahurot. Kay apilon man ug-ubob. Bawasan ang mga kutsara nga mga man. Palit na tumiyagi ko sa kapak, nahurot man. Nahurot o ugog kay karing wala gikaon siguro, giapil nagkaon. Palit na ka ng stainless man ang kutsara. Kuana ka ng among paliton ka ng puthaw na jud kay kanang di maugog kay. Mura mo buta ni guys, pila ka na bitang lapis nga karaadlaw palit lapis kay giapil og kaon. Kani si Dungi ron diop utan niya ron. Lagi hanjo man dali man lagi mahanjo sa trabaho mo nang kinakugihanan man mujuti kuno si Jaron kay. Ijawat lagi kuno kay pangandaman kay wa man tumadayon atong unang kabuntis. So magtigom sa kuno kanang ready na kunang nana siya tinigom ready na jud sa pabuntisan na isang uyab. Ni magunsa kag di ka magtinapangin ano. Kung saan na nimo? Ininit. Ininit ko na guna. Sumangil naman po ko guys kay kanang mangayo man kung ininit. Kay palupig ba de po inom ininit. Ininit ra ko pud og imnon pero siya gagatas-gatas. Ininit ra jud nga. Alas 4 na. Liman ka.
na sa nilungag, naliman balik kag dana kanilungag aga ko wa pa. Pero ako dagang bahaw. Magbahaw ra ko ron. Hindi kaya sa ako ng pagnguna.